mag-slide mo ba? Kana oh, nasa ibabaw. Nakakuan sa ko. Hi sa akong hi. Ay. Nakakuan sa ko ay naka-accident ko ang nayapo ang drink. Nagkaon man ta ato. Oo na, SM. Dili ta diya musud. Lahi atong atuan. Sa dagat. Sa dagat. Seaside. Wow! Building! Kurang pa kita building. Nakita mo kung dagan building. Pero ako nakita ang taas. Taas. Mars ka mo ay taas. Kanang taxi. Sa may mong nakita. Daghan. Hi sa akong video. Hi. Lakaw mi nga. Hi, naglakaw ni. Wala lang ko kay bawas. Pag ano siya kay ba kung asa? Grass! Ha? Grass. Ano pa rin kita grass? Dagan sa Taas na grass. dagat ka na sa kita. Oh. Seaside gani. Matuta sa dagat. Tanaw-tanaw lang ka sa sea. Pwede ito makakuha. Kaliko. Dili. Dati wala tanong to. Di lang pwede maligo kay kuan mo. Sea raman tagi. Seaside rata kilid rata sa sea. Hello mga kabandin. Naami karon daplin sa dagat. Kauban ako si Ate Maymay. Hi day nate. Hi Ate. Og si Carmel. Hi din Carmel. Uy. Ato bang hi. Hi dayon. Hi. Og si Papa. Og si Kuya. Si Kuya, si Papa, si Carmel, si Ate. Nami sa dagat. Tara, nagtanaw lang ni diri. Kay bawal man diya maligo. So nami karon diri. Amo silang gisuroy nga kuyog ang mga kids. Kuyog si Ate. May gibadlong ko ni Kuya. Oh, si Papa nagpicture smile. One more. Mami, ka-smile. Pwede ka. Di lagi siya ka-smile, Papa. No. Hi. Papa, di man mi ka-smile. Kay na may cover among face. Happy ka, Ate? Happy ka, Ate? Happy ka, Sky? Happy? Dili, di may kaligo. Oh? Ha? Di ka happy? Bawal lagi. Dili man pwede. Ito na yung dagat na ito pag-April. Oh, dapat matuman ta sa layo. Kani kay dool man ni sa city. So dirty na ang dagat. Dili ta pwede diya. Si Papa nagpicture. Selfie. Yan o, di ato ta sa layo. Okay naman na matungusag ko. Ha? Okay naman na matungusag ko. Sige, ato lang na isabuton no sunod ini. Lakaw na to sa layo. Papa, nag-uol si Sky kay dili ta ka swim sa sea. Okay ra ko no mo ato sa layo kay matug ra siya, di siya musuka. Oh, yan na. Next na magsabot ta. Bye patag car. Sana all. Bye. Ay, nasi kami katong. Lagi oh, sana all lagi. Lagi na sana. Ah sige, oh, sige mag-bye ta. Dili daw ko mo sana all. Yes. Mag-bye man ni. Ugma. May bata nga wala ng face mask? Kay balo mo, stop usa sa gadget. Ari sa ta diri sa si, magtanaw ta. Nagunit bang ka? Ha? Boring nga ni. Sa? Boring. Kanong nag-boring man? Wala eh. Pwede na taga-eat. Ah. Ner. Boring ko no, pwede pa daw takait.
Dili man taron taud-taud. Gusto naman ni mukhaon niya akong anak. Gigutom na ka? Uy, nag-snacks ra ba ka ganiyag duha ka cupcake? Duha ka hot cake. Naman, ato na tas kananan. Ana, ato na to sa kananan kay giboring na si Sky. Ali, let's go. Mangaon na ta. Uy, diri ra ta. Kay gigutom naman si Oh, Kid. balik dito. Balik data ay si Papa ba nag-joke Sky. Balik dito. Tara, tara. Balik data. So gusto naman mukaon si Carmel, mangaon mi. Sige. Makita taon niya taod-taod. Aw. Halate magunatan nila. Daghang tao diri nga mo. Ari. Ha? Umay mo kuha. Ano man, gibadlong taon ko sa akong anak. Basin ko no kuhaon ang akong cellphone. Nanay, 100% chance. Walking. We are walking. Ato lang dito dyan. Dagkita dyan. Asa dapit? Ang gamay ni mong anak ko sa order ron, pakita ko sa order. Saan kay Baw? Nakita. Maugitaw no, sa akong pagkahibaw no, uman nakakita. Ngano sa ni si mama oy. Kaya po, kayo ka maka-order mo dito. Kato ka, murag yan po. Balik pa ka dirijiin dili na. Ganahan ka dirijiin dili. So pa. Ate. Okay diri dili. Sky, okay diri dili. Okay. Si birthday niya tira, dito rin? No. Wait ni sa among order, nag-wait. Ready na ang among plate. Yeah. Naklaro ang Nakoy pakita ninyo ng mga kabandi, nakoy pakita. Naana siya bangs. Nice kayo yung hair. Wow, nice imong hair. Ako ra ba ang naggunting ana? Nice yung hair. Ati pa fast ha. Nya, namoy na matigdan. Oh, ang hair ni Kuya. Very nice. Kusang papa. Oo, kuya. Asuka upat. Ang iyang bangs, nice kayo ang bangs. Nice ang bangs ni Sky, Kuya. Kuya, nice yung bangs. No. Dili? Nice, manggod. Nice yung bangs eh. Oh, ang ayan kayo siya sa bangs. Sili overload. Sili overload. Isak. Oh, patulong ng kating. Yun ninyong key? Sili overload. Very sweet jud kayo ni sila. Lain lagi color. Busy kay si Kuya open. Kumusta man? Nagkao man ka ner. Maon ta? Si Sky. Oh, ganiya pa ta nag-wait, nagreklamo mo ni kusog mo reklamo. Nga si ate, very cool. Ah. Very cool ra si ate. Okay ra ka ate? Ikaw Sky, okay na ka? Kay niit naman ka. Ningon man ka ganiya boring.
So, okay ra si Sky. Ako, okay ra ko. So, wait na sad ko. Mga unta, mga kabandin, mga unta. Jing! Yeah, mga unta. Let's eat. Dili. Tara, dali. Yeah. 2, 3, 4. Si Kuya, pwede ba po si Kuya? No. Uy, puso Kuya oh. Ah. Ha? Oo, wala ka kaila? Ha? Siya kaila. Welcome to Safari. Saya mau pesan. Siap pulang. Oh. Sige, bilang. Alright, Christmas tree ha. 1, 2. Nyara ka diyan. Kita sulatan dan dulu. Gusto na sila mo uli. Kay gabi na daw kuno. Yatag saragani maglakaw, manguli na pud sila. Magpa-picture sa mi diri sa mga star. Tagsain na ninyo ang star. Tagsain na ninyo ang kuna. Asa inyong gusto. Tagsain ninyo. Kana. Oh, naginilugay pa. Yang papa mauwi nagpicture. Oh. Ya, sky. Paduol mo, kalayo ninyo. Siya, nagpicture man na siya. Yan, nagpicturean niya ang mga anak. Tagsayin ninyo, katag mo, diri. Sulod mo, sulod diri sa star. Sulod. Diri sa star basod. Yan, inilugay pag yun. Oh, gusto jud na sa tunga. Boy, aboy patungan niya. Boy, girl, Giludhan. Giludhan.
Jen, pag picture. Sige, luhod. Masuha na sa kanan. Giisa pag yun. Mauna, giisa. Kay para makuha ang tulo niya ka anak. Gipicturan. Oh, highlights. Kaning mga bata gusto na mo uli. Finish dyan ninyo gusto. Gusto na mo uli. Ha? Dili pa mo uli, Sky? Di pa kuno. Di pa mo uli, Sky? Ang ganda. Puli naman na. Sky, mo uli na, dili pa. Asa pa man ta? Bilin na Sky nga ni, bilin. Asa pa man ta? Selfie sa ta, selfie dali. Tapok. Ari ta sa sky. Magunsa man ta? Aligo sa dagat. Maligo ko numig dagat. Ali, mag-selfie ko na ta. Yehe! Tapok mga igit. Ali, dire, Jen. Jen, paduol. Ko na to ang face mask. Kay kita raman dire. Sky. Muli na ta, dili. Oli. Muli na? Ako. Ha? Pero magkatuwa ako. Sa?